magpakalit magpakalit. Yes! Na. Oh. Kuya na Kuya Kim. Kuya Kim. Kuya Kim. Ay, gusto. Tas. Sapat ka pa raw. Wait. Grabe yung ito. Ah. Pakita kang motoan. Kalatag ka mo. May nila. Na. Ah. Muna yan na. Ay, no dong. Kamu. Kamu. Ah, aku tahu. Kamu, sakit kamu. Ay, baka to na. Mga kawin niya. Alam mo. Yan yan, awan na paglilimutan pagana nila. Walang natin. Kaya kita kicit. Ah. Oh. Bukit ka. Bukit. Ano? Tanay na lawan na. Video ko dong. Assalamualaikum mga kakasi. Yan. Kamera. Yan. Kita ni view. Tarik tayo. Pantar ragat mangin. Tunog na.